Kabalo ba ka nga ang mga katalagman nga nagkakahitabo karon usa ni siya kapag pahinumdom sa Dios alang sa matag usa ka nato nga dapat magtarong na ta sa atong pagkinabuhi. Hunong na sa pagkadautan, hunong na sa pagbuhat og mga sala kay moabot ang panahon ug hapit na nga ang paghukom sa Ginoo mahitabo. Ug kumusta ka, ikaw ug ako sa panahon nga mobalik na atong buhi nga Dios? Ug kung Kristohanon man ka, ang pulong sa Dios kanunay nagapahinumdom kanato. Sa Roma 13, versikulo 12 hangtod sa 13, nga hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon, busa isalikway ta ang tanang buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang panalipod sa iya sa mga kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Busa igsuon, now is the day nga diin magtarong ka sa imong pagpangalagad kung aduna pa man kay mga pagkukulang diya sa Ginoo. Karon na ang panahon nga imuha na ng punan kay nganuman naanata sa last days mga igsuon nga hapit na gyud mo balik, hapit na gyud mo abot ang paghukom sa Dios. Muna igsuon, kaning mga katalagman nga atong makita karon, usa ni siya kapag pahinumdom nga diin mas damor nato tarungon ang ato ang pagkakristohanon. Nga mas damor ta nga magkinabuhi ingon nga iya sa kahayag. Diha lang kutob, and God bless.